Tayo skanding. Bumili lang tayo, Beng. Ay. Hindi sa with drinks, mandoan siya. Isaw-isaw. Anak, kaganina, busog na ka. Busog na kayo. Wala mo kalibang. Wala mo kalibang. Shoutout mga boss. Adi mo diri sa Tari ngalan diri boss? Baluwi. Imitip na sa Tadere. Kasal sa ano? Igagaw ni Boss Right. As Boss Right, as Boss Right ito. Hindi na ang drone ni Clifford. Buwang drone shot. Apa siya kalcho? Yung Boss Right kay to dito sulod minaw. Ya paabot punis bahay guys kay entrance ba picture na mo. Ready na mong camera diri guys oh. Kamera, ang drone. Kami nadir gawas kay gipanggutom minangaon. Gawas kay gipanggutom minangaon. Gawas kay gipanggutom minangaon. Kaon ga diri word. Yan may lami. Wala pa tayo nabusog. Ikaw nag-isaw? No, mga boss, no. Ang ganun. Dili ra. Hindi ko mukha nun. Kanara? Dili may magkanon ikaw mo kanon maka. Ha? 40 kini. 30. Sige, gini. Hish. Kau na diri. Dili na kau. Rich kid pa karon paguli nato dito ro puro doy karon. Grabe, di siya mapurdo ya, brator man. Ay pati sa gusto ano. Huwag mo ka buy 100. 100 bro ka pa. 100. Tayo skanding. Busog-busog na kayo bataw, nagyapon. Ko pa ka nabusog pa. Dili mo gikaon dito. Hindi ako giapas. Oh, Anak kaganina busog na ka. busog na kayo. Wala mo kalibang. Wala mo kalibang. Night 26 na sa gabi. Ato siya tatagkuhan siya ni. Suggestion man niya so ato yatag siya kay lantan man luoy man ang bata. Lantan mo. Lantan. Lantan ng bata. Ako sige lantan mo. Mukbang. Libre na tang Clifford kay barato man. Alam man ang mga teknik. Libre rag barato. 7.20. Bayar to go kabat ganti. 1K kuno. 100 ay. Nga to pili dagas to bro. Sabi agad pili dagas na to. 5,000. Mga social man ta. Pre. Ano eh? Dagas to. 100. Changi man daw, changi. Eh, hindi ko ganahan. Ito, likod. Mau po di. Sige na. Ay nun ay. Bumili lang tayo, Beng. Ay. Hindi sa with drinks mandoan siya. Isaw-isaw. With drinks na to. Basta ano? Sobra? Siya mag-ulan-ulan ko, drive me. Ito may gikan sa Heaven Road sa Marawi City niya. Karang namin karon sa Ramain ba? Kaya to Isaw-isaw. kailan tanon ko. Sa kabugnaw. Usugol yung lawas sa mong init. Ay, piso. Ito may bus terminal. Pagkakalo Magite. Hindi na yun. Kaya ba? Sakay nito, nagulog. Meron.